Itugot pud Lord kini nga ubos nga lagad nimo nga mamulong lang sumala sa imong giya sa bala nimong espiritu. Giyahi mi Lord kini nga panimbahon nga mahimong madaugon. Mahimong taming usa ka lawas karon sa mga tubangan. Ingon man ang tanan nimong iglesia nga nagahimo karon sa panimbahon ubani sila. Ug sa kaigsunan namo Lord nga wala karon nakig-uban ka namo kabuta gihapon sila Lord sa imong grasya ug sa imong kaluoy. Nga matabangan sila Ginoo unsa man ang mga problema karon sa ilang kahimtang. Ang tanan amahan namo ginasaligya nimo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Manglingkod ta daghang salamat. Ubani ko sa mensahe ni Buntaga nga hatag og title Pathway to Repentance. Ang dalan ngadto sa paghinulsol. Gitawag sa Dios ang tanang tao diha sa paghinulsol. Gani ingon ni Christ sa Luke 5:32, I have not come to call the righteous, but sinners to repentance. Ingon po ni Christ sa Matthew chapter 3, nga ipakita ang bunga sa imong paghinulsol, aron nga makalingkawas ka o mahilayo ka sa dako nga kapungot sa Dios nga umaabot. Ug ingon po ang Dios sa Acts 17:30, nga gitawag niya o gisugo niyang tanang tao diha sa paghinulsol. Kini nagpasabot nga importante ang paghinulsol para makaduol ka sa Dios. Importante ang paghinulsol para makadawat ka sa kaluwasan ug makalingkawas ka sa silot o kapungot sa Dios nga naghulat nimo diha sa unahan. Ang question, giunsa niyo pagkahibalo nga naghinulsol ka? Giunsa pagkahibalo sa tao nga naa siya sa dalan padulong sa paghinulsol. Kay musugot kag sa dili kayo ilaron ang tao nga naghinulsol ta sa atong mga sala. Pero di ay ang tinuod wala pa na nahitabo. Ug nining buntaga ato na siyang tagaan og pagtuon. Ang repentance o sa Cebuano gitawag ni siyang paghinulsol. Sa Griego, gitawag ni siya metanoia. Meaning ani niya is change of mind. Pagkausab sa huna-huna. Usa ni ka-realization nga imong ma-realize nga wala kay mahimo di ay kung wala ang Dios. Usa ni ka-realization sa imong kinabuhi nga nakita nimo nga sayop ang dalan nga imong gisubay sa imong kagulingon ug nakinahanglan ka sa dalan sa Dios. Usa ni ka realization nga nakita nimo nga dili nimo maluwas ang imong kaugalingon ug nagkinahanglan kag kaluwasan sa Dios. Munay unang part sa repentance. Ug ang repentance dili lang ni siya realization. Kay once ma-change ang imong mind, mohatod gid nimo sa usa ka desisyon. Ug kini nga desisyon mao ang imong paghimo ang pagpili sa pagbalik sa Dios. Meaning kung na-realize nimo nga di nimo kaya kung ikaw lang, muhimo kag desisyon nga mobalik ka sa Dios. Kung imong na-realize nga sayop ang dalan nga imong gisubay, muhimo kag desisyon nga mobalik sa dalan sa Dios. O kung na-realize sa tao nga dili nimo kaya luwason ang imong kaugalingon, ang imong kalag, ug nakinahanglan kag Dios, mobalik gyud ka sa dalan sa kaluwasan sa Dios. That is repentance. Mao na siya kinaiya sa usa ka paghinulsol. Now, ang repentance usa ni ka powerful kayo nga decision sa kinabuhi sa tao. Once ang tao genuinely nagrepent sa iyang mga sala, mobilin nig dako kayo nga impact sa iyang kinabuhi. Dako kayo nga kabag-uhan. Dako kayo nga kausaban. Pero once mailad ta usahay sa tong kaaway nga nagtuot na repentance daay pero daay dili matingala gyud ka kay kung nganong walay epekto ang imong pagtugyan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay once ma-perform na to tinud-anay ang repentance sa atong kinabuhi diha sa Dios, bag-uhon gyud ka sa Ginoo. O isa sa mga gigamit sa Ginoo nga dalan padulong sa paghinulsol kaning gitawag sa Bible sa English og godly sorrow.
Ang godly sorrow usa ni kaklase sa kasubo sa kasing-kasing, kagulanan. Dios nun nga kaguol. Nga gitugot sa Dios atong kinabuhi nga mubati tag mga kagulanan para birahon ta diha sa paghinulsol. Now, dili mo sugot si Satan nga maghinulsol ka sa iyong mga sala. Dili siya musugot nga moabot sa punto nga makarealize ka nga wa kay mahimo sa imong kagulingon ug mubalik na ka sa Dios. Buhaton niya tanan nga ang tao di lang gyud makaila ug makabalik sa Dios. Ug kung Kristohano na ka, buhaton ni Satan tanan, gubaon ang imong testimony. Oferan kanyang tanang offer sa kalibutan. Tanang kaibog sa mata, sa igdulungog, kaibog sa unod, sa garbo sa kinabuhi. Gusto niya lumpagon ang imong nasugdan diha sa Dios. Ug once sinihinay na ka malayo sa Ginoo, gusto niya nga ma-discourage ka sa imong kagulingon. Ma-discourage ka sa Dios. Ug di niya gusto nga mobalik pa ka kung asa kagikan. Mao na nga giatbangan ni Satan ang godly sorrow nga gitawag pud sa Bible og worldly sorrow. Kalibutanhon nga kagulanan. Now ililahon nato ning duha kay halos nay kapariha lang, halos nay similarities ning duha. Ug nagtuta nga mura siyang paghinulsol pero di ay usa siya ka bitik o laang ni Satan. Una sa tanan kaning word nga sorrow, kaguol, kagulanan. Usa ni ka klase sa feeling. Kanang bitawng nasubo kag maayo. Kanang naguol bitaw kag maayo. Muna siya ang sorrow. Isa ni kalawom kayo nga klase sa kagulanan nga usahay bunga ni sa mga butang nga nawala nato. Mga butang nga kalit lang gikuha sa Ginoo, mga minahal sa kinabuhi nga gikuha sa Ginoo, mga relasyon nga nangawala o uban pang mga importanteng butang nga gikuha sa Dios. Usay resulta pud ni sa atong mga disappointments. Kada bitaw na kay gi-expect unya wala na hitabo. Maguol ta. O kasagaran resulta pud ni sa mga negative nga mga circumstances. Mga dili maayo nga panghitabo sa atong kinabuhi, usually maguol gyud ta. Now, ingon ang Bible, mailhan nimo nga kana nga klase nga kaguol usa na kapag lihok sa Dios. Tungod kay kana nga klase nga kagulanan, maoy mohatod nimo ngadto sa dalan sa paghinulsol. Dalan sa pagbalik sa Dios. Once ang imong kagulanan maoy maghatod nimo nga mapaduol nun ka sa Ginoo, usa na ka godly sorrow. Pero once ang imong kagulanan, ang imong kasubo, maonoy magpalayo nimo sa Ginoo ug ma-discourage ka, gitawag na siya worldly nga sorrow. Kalibutanhon nga kaguol. So ilailahon pa nato og maayo unsa ang godly sorrow, unsa ang worldly sorrow. Ingon ang 2 Corinthians atong verse kaganiha, chapter 7 verse 10. For godly sorrow produces repentance, leading to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produces death. Una sa tanan, godly sorrow brings life, while worldly sorrow brings death. Ang Dios nun nga kagulanan mohatod nimo ngadto sa kinabuhi. Pero ang kalibutanhon nga kaguol mohatod ni ngadto sa kamatayon. Now tan-awang gingon ni Apostol Paul, ang godly nga sorrow mubunga og paghinulsol. O ang paghinulsol mo'y mohatod ngadto sa kaluwasan. Pero ang kalibutanhon nga kaguol mubunga ni siya og pagkaalaot, pagkaguba, kamatayon sa usa ka tawo. Now ang word nga life kanunay ni nagsimbolo og paglaom. Kanunay ni naghisgot og paglaom sa kinabuhi. Ug ang opposite nini ang kamatayon nga nagsimbolo pod og kaalautan sa kinabuhi sa tawo. Now hisgutan nato kadali ang proseso sa salvation sa tawo. Sa time nga makadungog ang usa ka tawo sa mensahe sa gospel, once madungog niya nga si Kristo Jesus namatay sa cross, namatay, gilubong, nabanhaw, once masabtan niya
tinud-anay nganong si Kristo namatay gilubong og nabanhaw dito sa cross, diha din mo pasok ang repentance. Ang repentance mao ni ang imuhang realization nga nakarealize ka nga dili nimo di kaya luwason imong kagulingon ug nagkinahanglan kag Dios. Munang ang tao kasagaran once iya lagi pamalandungan ang mensahe sa Dios ang kinabuhi, muhatod niya nga tunis paghinulsol. Repentance, pagpangayo niya pasaylos iyang mga sala ug pag-usab niya sa unahuna nga sayop ang iyang desisyon kaniadto ug karon nipili siya sa pagdesisyon para sa Dios. Human ang tao maghinulsol, diha mo follow ang faith, ang pagdawat ni Christ. Dili ka kadawat sa Ginoo kung una sa tanan dili ka kahinulsol sa imong mga sala. Once ang tao mo dawat sa Dios, unya walay sakto nga realization sa iyang kagalingon, dili na tinuod nga pagdawat. Kay dili pwede magbulag ang faith ug ang repentance. Ang unang preparation sa imong kagalingon before ka mo dawat ni Christ, repentance. Human nimo repent, dawaton nimo si Christ as your personal Lord and Savior by faith. Ug ang resulta sa imong faith diha sa Ginoo, mubunga ni ug lahi na pud nga level sa repentance. See, ayo kawala sa meaning sa repentance, change of mind, change of direction. Before ka mo dawat ni Christ, kinahanglan ka mo repent sa imong sin. Usbo nimo ang direksyon sa imong hunahuna. Human ka mo dawat sa Ginoo, ebidensya nga ni dawat jud ka sa Ginoo naay kanunay nga pagpadayon sa repentance. Munang ang tao nga anak na sa Dios, nakadawat na kang Ginoong Hesus, naay kanunay nga pag-usab sa iyahang direksyon. Matag karon og unya makarealize ta nga di man dinhi mao. Of course dili ta perfect, dili malikayan makahimo tag mga sala. Pero diha sa imong mga imperfections, diha ka tawgon pag-usab sa Dios nga nasipyat ka ug mubalik ka dapat nako. Importante ang repentance after sa imong salvation kay necessary na siya sa proseso sa imong sanctification. Ang sanctification mo ni ang paghinay-hinay ug bag-o sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kinumdum ko ni Judas ug ni Peter. Si Judas Iscariot ug si Peter, pareho silang apostles ni Christ. Pareho silang naka-witness sa mga milagro sa atong Ginoo. Nakita nila unsa ka sincere si Christ sa pagwali ug pag-preach sa gospel. Now si Peter ug si Judas naa sila mga similarities. The same sila nakakumit og dako nga violation sa atong Ginoo. Si Judas gibaligya niya atong Ginoo sa 30 ka piraso nga silver. Si Peter iyang gi-deny or gi-traidor niya atong Ginoo sa 3 pod ka higayon. The same pod si Peter ug si Judas na discourage. Tungod sa kasubo nga ilang gibati, ni palayo sila sa Ginoo. Si Judas ni palayo sa Dios ug ingon ang Bible nga gikalas pa niya ang iyang kinabuhi. Si Peter ni palayo pod sa Ginoo, ni balik siyang daan nga kinabuhi. Pareha silang nibati og kasubo, pareho silang nagbasol sa ilang gibuhat. Halos pareha. Naay pagbasol, nagmahay sila nganong ila tong gibuhat, nasakitan pod sila, pero lahi ang direksyon nga ilahang giagian. Si Judas Iscariot naa niya ang worldly nga sorrow. Kay ang iyahang kasakit, ang iyahang kasubo, ang iyahang kaguol, mooy ni hatod niya sa pagkahadlok sa Dios. Nga mahadlok na siya mubalik pa sa Dios, na discourage sag maayo og nagpalayo noon sa Ginoo. Mao ni worldly sorrow. Si Peter ang naay godly sorrow. Kay tuod bisan siya naguol, nasubo, na feel niya ang kasakit niyang gibuhat. Pero sa katapusan nga part, nibalik gihapon siya diha sa Ginoo. Iyang gigamit ang maong kasakit nga iyang gibati nga ma-realize niya nga nagkinahanglan gid siya mobalik diha kang Ginoong Hesus. So ang godly sorrow ug ang worldly sorrow
pareho ni mo bati pod og kanabang pagmahay. Muna matingala ka usahay, nagbasol man ko sa kong sala. Nagmahay man ko nganong gibuhat nako to. Pero nganong murag wala man dunggas sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nganong murag wala man ang Kristo sa akong kinabuhi. Tud kay dili basihanan nga naguol ka sa imong sala, nagbasol ka sa imong mga sala, bisan pag nangay kag pasaylo sa imong mga sala. Pero ang question, ni decide ba ka sa pagbalik sa Ginoo? That is repentance. Maunay kasing-kasing sa tinuod nga naghinulsol sa iyahang mga sala. Ang worldly sorrow, usa ni katingog sa dautan. Tingog di sa kaaway sa imong kinabuhi. Gamiton niya ang imong sala para hunghungan ka ug sultihan ka nga makasasala na kay kang dako. Nga di na ka pwede pa dawaton pa sa Ginoo. I-discourage kag maayo ni Satan to the point nga di na kaganahan pamubalik sa Dios. Nga tan-aw nimo wala nay paglaom gyud sa imong kinabuhi. Pero ayaw kalimti nga ang godly sorrow tingog ni sa Holy Spirit sa imong igdulungog. Nga yes, gamiton pod sa Holy Spirit ang imong mga sala, pero diha kanya hunghungan nga yes, nakasala ka, pero pwede pa ka pasayloon sa Dios. Gamiton niya ang imong mga kasubo, ang imong mga kaguol, nga ma-realize nimo nga nagkinahanglan yun ka sa kusog sa Dios. Ug sa diyang na-realize ni Apostle Peter, ni desisyon siya, o gani ni hilak siya maayo, ug mibalik siya sa atong Ginoong Hesus. So magpili ka, asa na influence karon ng imong kinabuhi? Sa tingog ba sa kaaway o sa tingog sa Holy Spirit sa imuhang spirituhanong igdulungog? Mailhan nimo na pinaagi sa desisyon nga imong gibuhian karon sa imong kinabuhi. Unsa nga klase nga dalan karon imong gisubay? Nagpalayo ba ka sa Ginoo o nagpaduol ka diha kaniya? Ingon ng John chapter 10 verse 10, "The thief does not come except to steal and to kill and to destroy." Now, ingon dinhi ang tinguha ni Satan sa imong kinabuhi, kawato niya ang imuhang mga kaalam. Kawato niya ang imuhang paglaom. Patyo niya ang imong mga potential. Himuon kanyang walay pulos sa tubangan sa Dios. Ug iyang gubaon ang imong testimonyo nga di na nimo mapahimuslan pa ma-enjoy ang imong Kristohanong kinabuhi. Muna'y tinguha ni Satan para nimo. Pero ingon ni Christ, "I have come that they may have life and that they may have it more abundantly." Tinuod, tinguha ni Satan gubaon ka. Pero tinguha sa Ginoong Hesus nga tagaan kag abunda nga kinabuhi, dili lang dinhi sa yuta hangtod ngadto sa eternity. Again, Christians are not perfect. Dili ta perfect. Pero diha sa atong mga imperfections, diha ta tawgon sa Ginoo pabalik niya. Pero pwede pod ni tawgon ka ni Satan palayo sa Ginoo. Pero hinumdumi, tinuod ang gingon sa Bible nga ang dalan sa kinabuhi, ang godly sorrow mo'y dalan sa tinud-anay nga kinabuhi diha sa Ginoo. Pero ang worldly sorrow mo'y dalan ngadto sa pagkaguba, kaalautan ug kamatayon sa kinabuhi. Now, ato ta sa number 2. Number 2, godly sorrow seeks light, while worldly sorrow stays in darkness. Ang godly sorrow, nagapangita og kahayag. Pero ang worldly sorrow, nagpabilin diha sa kangitngit. Now, it doesn't mean nga nagbasol na kas imong mga sala. It doesn't mean nga kanabang nangayo nakagpasaylo sa Ginoo sa iyong mga sala, wala na nagpasabot nga naghinulsol na ka. Kaya tinuod nga paghinulsol, na kay tinguha gyud nga mabag-o, mausab, na kay tinguha nga transformation sa imuhang kinabuhi. Now, ang godly sorrow, mo ni mo convince nimo sa pagdawat sa imong kaugalingong kapakyasan. Once dili ka ka-identify sa imong sala, dili gid ka ka-accept. Human niyo makita imong kaugalingon nga
nagkulang ka nini nga bahin, imo ning dawaton. Imong angkunon, Lord, nakasala ko nining mga butanga, ug diha ka magtinguha og kabag-uhan sa imong kinabuhi. Now si David, gitawag siya a man after God's own heart. Siya ang best example sa usa ka kasing-kasing nga nagahinulsol diha sa Dios. Kung basahon nimo ang Psalms chapter 51, ang entire chapter ni ana nga libro, makita nimo dinhi ang usa ka kasing-kasing ni David nga grabe gid ang iyang kagul-anan. Grabe siya kasubo ani nga pag-ampo niya. Ug sa iyang pag-ampo, makita nimo dinhi ang duha ka bunga sa iyang kasubo. Ang first half sa chapter 51 sa Psalms, naghisgot sa pag-admit ni David sa iyang mga sala. Ang pag-angkon niya sa iyang mga sala. Gani 8 times gimension ni David diha ang iyahang mga kalapasan. And ang second half sa chapter, naghisgot po sa pagpangayo ni David og restoration, kabag-uhan. Gani 14 times gimension ni David ang kabag-uhan. Lord, bag-uhan ni. Lord, tabangi ko. Lord, mo intervene ka. Kaya ang tinuod nga repentance, dili lang ka magpabilin di as kasubo. Dili lang ka magpabilin sa imong realization. Kung dili na dinhi ang pag-angkon sa imong sala ug paghatag sa Ginoo nini ug paghangyo nga iya kang tabangan niini nga bahin sa imong kinabuhi. And once mulihok ng Ginoo diha nga bahin, diha magsugod ang tinud-anay nga kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ang word nga light o kahayag kanunay ni nagsimbolo og guidance. Ug ang guidance, ang tao nga nangita og giya sa kinabuhi, nangita siya og transformation. Dili ka ma-transform hangtod nga walay guidance. Ug walay guidance imong kinabuhi hangtod nga walay kahayag. Now i-imagine imong kaugalingon kadali. Imagine na daw, naa ka sa ngit-ngit kaayo nga kwarto. Wala gyud kay makita bisan gamay lang nga sihag sa kahayag. And then imong nabantayan nga tagalihok nimo naa kay madasmagan nga butang. Kaya ang maong kwarto di ay napuno di sa mga gamit o mga butang nga nagkatag lang diha sa salog. Ang problema, dili nimo kini makita. Muna tagalihok nimo, the more ka magsigi og lihok-lihok, the more ka masakitan. And gawas pa niya naay usa ka tawo nga nagabunal sa imuhang lawas. Ginabunalan ka. Ginapasakitan ka. Ang problema, dili gihapon ka makakita niya. So naa ka karon sa usa ka kwarto nga ngit-ngit, walay paglaom, puno sa mga kasakit ug kagul-anan. So kung naa ka nini nga situation, ang una nimong panganduyon, kahayag. Of course, kung naay kahayag, makakita ka sa saktong agianan kay balo ka asa ka moagi ug pangitao nimo ang pultahan pagawas sa maong ngit-ngit nga kwarto. No mo na si best nga illustration sa usa ka godly sorrow. Nga ang imong kasubo, ang imong kasing imong kagul-anan, mooy mohatod nimo sa pagpangita sa guidance sa Ginoo. Nga dili nimo tugutan nga makasakit karon nga nahitabo sa imong kinabuhi, imo nang gamito noon nga instrumento para pangayoon sa Ginoo ang giya. Ug once makita na nimo ang giya, tinguhaon nimo nga makahawas ka ni anak nga kahimtang. Ang godly sorrow, mangita gyud kag kahayag. Pero ang worldly sorrow, magpabilin kas kangit-ngit. Yes, ma-feel nimo ang pain. Nasakitan ka. Natingala ka nga nagabalik-balik lang ang maong problema sa imong kinabuhi, nagabalik-balik lang ang maong consequences sa imong kinabuhi, nagbasol pud ka niini, pero wa kay tinguha mo gawas diya nga ngit-ngit nga kahimtang. That is worldly sorrow. Ang godly sorrow, yes, painful, pero dili ni makadaot nimo. Temporary ang pain niini. Pero once makahawas ka diha,
muni mohatag nimo og tinud-anay nga kaayuhan o kabag-uhan sa imong kinabuhi. Yes, natay mga mistakes, natay mga kalapasan, nakahimo tag mga sala kaniadto. Pero abi nimo usahay, taman lang ta sa atong mga feelings. Usay pasakitan ta sa Dios, tagaan ta niya kagulanan para mangita gyud ta niya. Pero usahay taman lang ta sa mga kagulanan. Mangayo din ta sa Ginoo, Lord, tabangi ko sa akong problema. Pero wala niyo pangayua ang guidance sa Ginoo sa kinasing-kasing. Nga moingon ka, Lord, bag-uha ang akong kinabuhi. Usa ka higayon ni ana, ang preacher naghimo siya altar call. Nag-invite siya sa mga members kinsay mo surrender sa kinabuhi sa Ginoo. During sa altar calling, nay isa ka tao nga mi-forward sa tubangan. Miduol siya sa tubangan, miluhod siya ug mihimo siya sa pag-ampo uban ang ihang kasubo. And tungod kay kusog man niyang pag-ampo, nadungog ra sa preacher ang ihang pag-ampo. Likod sa solemn kayo nga palibot ni ampo ang tao. Ingon sa Ginoo, gikapoy nako sa mga kasakit sa akong kinabuhi. Gikapoy nako, Lord, sa mga kagulanan nga naa nako karon. Ug ningon siya, Ginoo, kuhaa kining mga lawa-lawa nga nagpuyo sa akong kasing-kasing. Sa diyang nadungog sa preacher ang iyang prayer, niduol siya ug miakbay siya sa abaga nini. Ug miilog siya sa pag-ampo sa maong tao. Ug mingon ang preacher, Lord, ayaw lang kuhaa ang iyahang mga lawa-lawa nga nakaroon sa iyang kasing-kasing. Kundili, patiya mismo Ginoo ang spider nga nagbalay sa iyahang dughan. Naatay mga spider sa atong kinabuhi. Naay mga butang nga nagpuyo na gyud sa atong dughan. Gusto na to pangayoon sa Ginoo ang tinud-anay nga pagkalingkawas sa mga problema, mga kasubo. Nagampo ta og kalipay, nagampo ta og kagawasan, kalinaw. Pero wala na to giampo gyud tinud-anay ang hinungdan nganong nagpuyo ta ni ana nga mga kasakit. Gusto na to kuhaon ang balay sa maong spider, pero atong giampingan o gipatambok ang maong spider sa atong kinabuhi. Mao nay hinungdan nga nahimong babag sa paglihok sa Ginoo sa imong kinabuhi. Munang bisan pila pa kahigayon kuhaon sa Ginoo ang mga problema. Pero once naa diha ang pinaka main nga hinungdan sa mga problema, magbalik-balik ra gihapon ang maong kasakit. Ug kana nga mga spider sa atong kinabuhi, mao na ang atong pride. Garbo sa ato ang kinabuhi. Hangtod nga naana nga garbo sa imong kasing-kasing. Magbalik-balik kag pangayog pasaylos imong mga sala. Magsikag balik-balik pagduol sa Ginoo, pero magbalik-balik gihapon ang maura nga problema. Magbalik-balik ang mga kasakit. Arin matingala ka, Lord, nganong nibalik naman pud ni? Tungod kay nagbalay gihapon ang pride sa imuhang kasing-kasing. Ang pride moingon sa imong kinabuhi, ayaw sagduol sa Ginoo. Kaya pa man nimo. Napaman kay kwarta, lagsik pa man kag lawas, napaman kay mga higala, wala pa ka nagkinahanglan og Dios sa pagkakaron. Tingog na sa garbo. Ang pride moingon sa imong kinabuhi, well, napay taas nga higayon. Bata pa ka. Pwede pa ka mubalik sa Ginoo, pila ka tuig gikan karon, ang Dios makahulat ra na sa imuhang pagbalik. Unaha sa karon ang imong kagulingon. Unaha sa imong mga personal nga mga desisyon. Ug mao nay tingog sa garbo sa imong kasing-kasing. Sa kinatibuk-an ang garbo moingon sa imong kinabuhi nga kaya ra man nimo bisag walay Dios. Wala ka na kinahanglan gid og Dios, na kinahanglan ng Kanya kung mga emergency na nga mga situations. Pero ang tinuod, kaya ra nimo
ilahutay imong kinabuhi bisag wala siya. Tungod niya nga klase nga panghuna-huna, wala gyoy mahitabo ug mabag-o sa imong kinabuhi hangtod karon. Higala igsuon, gusto tag Dios nga muhatag sa tanan natong gusto. Gusto tag Dios nga andam mutubag sa atong mga pag-ampo, likod sa atong mga disobedience. Gusto tag Dios nga muhatag og panalangin sa atong kinabuhi nga abunda kaayo, bisan kapila nato siya na disappoint. O gusto tag Dios nga andam mo dawat gihapon nato, balik-balik kapag dawat nato, bisan pag kapila na nato siya gipasakitan ug maayo. Gusto tag ingon ana nga klase nga Dios. And yes, tinuod, ingon ana ang atong Dios. Bisan pag kapila nimo siya gidisobey, kapila sa na disappoint sa imong kinabuhi, kapila nimo sa gipasakitan, ang atong pagsupak sa kabubuton sa Dios sama ni nga paglaparo nato sa atong Ginoong Hesus. Daw sama ra nga gilansang nato siya balik dito sa cross. Pero pinaagi sa imong kinasing-kasing nga paghinulsol, kaya gihapon kanya dawaton pag-usab. Amen. Inana ang gahom sa repentance. Dali kay mausab ang kasing-kasing sa Dios once makakita siya tid-anay nga kasing-kasing sa tao nga nagpaubos, naghinulsol og nibalik diha sa Ginoo. Ug unta ingon ana ang atong kasing-kasing nini mga oras. Pinaagi sa repentance si David nga nasubo og maayo tungod sa iyang sala nga adultery ug murder, gi-restore og balik ang kinabuhi ug ang leadership ni David. Pinaagi sa repentance, human napakya si Jonah sa iyang calling, sa iyang mission. Human si Jonah naghinulsol dito ilawom sa tiyan sa isda, gibalik sa Dios ang iyang purpose ug nahimo pa siyang successful niini. Tungod sa repentance, ang salbahis kay nga tao nga si Saul, nga pila ka makristohanon ang iyang gipang persecute ug iyang gipang patay. Pero sa dihang naghinulsol siya, gidawat niyang Ginoong Hesus siyang kinabuhi. Nabag-o og nahimong apostoles sa atong Ginoo. Pinaagi sa paghinulsol ang prodigal son nga milayas na siyang panimalay ug sadang nibalik siya sa iyang amahan, gibalik sa isip usa gihapon ka anak. Ug gibalik tanan sa amahan ang tanang nangawala sa maong anak ngadto sa kalibutan. Ug nining orasa, pinaagi sa paghinulsol, kaya bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi. Kaya kanya tagaan og bag-ong paglaom, bag-ong kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kabag-uhan, kinabuhi nga dili man tuod perfect, pero kinabuhi nga ma-feel nimo ang kusog ug ang presensya sa Ginoo nga nagalihok sa imong kinabuhi. Repentance. Ug tanan gitawag sa Dios diha sa paghinulsol. Manindog ta palihog, mag-ampo ta. Ginoo, nagapasalamat mi. Kay bisan Lord, kapila ka namo Ginoo gipasakitan. Kapila ka namo Lord gibiay-biay. Yes, gipanghambog na mo imong pangalan sulod sa iglesia. Pero gidinay ka na mo Lord sa pila kahigayon didto sa gawas. Kapila kabahin Ginoo ikaw na disappoint sa mong kinabuhi. Kapila kahigayon Lord gipanghambog minimo Lord sama sa imong gibuhat kang Job ngadto kang Satan. Pero kapila ka Lord na disappoint kay mes gipili na mo Ginoo ang dalan usahay sa kalibutan. Pero Lord, wala ka mitalikod kanamo. Wala minimo Lord gibiyaan sa tinud-anay. Imo ming gitagaan og chance nga mabalik gihapon nimo.
ug wala ka nangita og tinud-anay nga kabag-uhan una sa among kinabuhi. Wala ka nag-require og dagko nga mga butang. Usa ka desisyon lang, Lord, imong gihulat nga mao ang tinud-anay nga pagpaubos namo sa among kinabuhi ug paghinulsol sa among mga sala. Igo na Ginoo nga mausab ang imong pagbati din hinamo. Igo na ni Lord nga mo welcome pagbalik namo Ginoo pabalik sa imuhang mga kamot. Salamat Lord. Kay hangtod karon pwede pa mi maghinulsol sa among mga sala. Pwede pa ang tao mahibalik diha kanimo. Unta Ginoo dili namo ni mausikan sa mong kinabuhi. Samtang giablihan pa nimo ang grasya para sa imong katawhan. Daghan unta Ginoo ang makaambit niini. Lord, uban nimi karon sa among mga desisyon. Sa mga second chances nga gihatag nimo sa among kinabuhi Ginoo, giyahimi nga maggamit namo ni Lord sa imong kahimayaan lamang. Gamita ang habilin namo karon nga mga talento. Ang bag-o Lord nga mga paglaom. Ang tanan Ginoo nga nabilin karon sa among kinabuhi Lord, among gitugyan diha kanimo ug nasayod mi nga walay imposible niini ug maggamit gihapon ni sa imong kahimayaan. Busa Lord, salamat nini mga butanga nga wala kami give up sa among kinabuhi. Ang tanan among ginatugyan diha kanimo. Ang tanan among gibalik kanimo ang kadungganan ug kahimayaan. Sa ngalan lamang ni Jesus. Amen ug amen.